Now, ang verse na itong gibasa, sinulat ni Paul. Si Paul ang isa sa mga apostles nga naay dili gyud maayog background. Si Paul ang naay rason nga dili makaserve sa Ginoo faithfully tungod sa iyang mga bad past mistakes. Kung naa may isa ka apostle nga maulaw sa iyang kinabuhi, isa si Apostle Paul. Pero isa ka principle gitudlo niya dinhi sa verse 8, Philippians chapter 4. Nga para ni Paul sa tanang aspect sa iyang life, nangita siya aspect nga angayan niyang padayunon. Unsa nga batbutang ang nakita niya nga maayo, maka-improve niya, makaayo sa Ginoo, diha siya nag-focus. And ang message na ko nini buntaga, room for improvement. Room for improvement. Nagtuo ko nga tanan ta nagkinahanglan gyud og aspeto sa atong life nga mo improve. Regardless imong edad, pili edad nimo ron, bata ba ka o tigulang na, bag-o pa kas Ginoo or dugay na ba kay balatian or wala, as long as naglingkod pa kas imong lingkuranan, nakadungog pa kas pulong sa Dios, dunay katuyuan ang Ginoo nimo. Og di na mahitabo nga plano niya sa imong kinabuhi kung di ka mo improve, grow. Nagkinahanglan gyud ta og growth sa daghang aspect sa imong pagkaamahan, inahan, asawa, bana, sa iyong pagkaanak, sa imong pagka-estudyante, sa iyong pagka-empleyado, sa iyong pagkaigsuon sa pagtuo, sa iyong pagkaanak sa Dios, kinahanglan gyud ka mo improve. Kung tanan-tanangan doy og success, gusto ta successful ta sa tong relationships, family, career, business, sa atong mga plans in the future. But you know what? Dili ka may mong successful kung isa lang ka aspect sa imong life imong ginapa-improve. Mo demand ni siya balance nga improvement aron nga ma-achieve nimo ang imuhang success o imuhang goal. Ingon nila daw, the more ka mo grow older, the more you will learn things. Di na tinuod. Dagag tao nga nanagko ang edad pero wala nag-improve. Wala mi-grow. Eh napoy uban nga bag-o pa lang pero dali ang improvement. Munang sayang ang life kung mo grow lang ta sa edad pero wala ta nag-improve. Nabay aspects sa imong life nga nag-improve gyud ka. Nabay aspects sa imong life nga wa pud kay ka nag-improve. So nilibuntaga tan-aw na to ang importance sa improvement sa atong life. Ayog sundog atong isa bitaw ka player sa Showtime. Ingon pa siya one time. Isang pangandoy na ako, pangandoy sa kong mama, makagraduate ko sa high school. And isa niya graduate na sa high school, wa na siya pangandoy. Kaya nag-graduate na siya, nakuha na niyang dream. So regardless sa imuhang naabot, naagi planong Ginoo nimo, dapat ka mo improve. Ang usa ka leon or lion, known sila nga king of the jungle. Kaya nila mo patay, mo hunt, og mga dagko pa nila nga mga mananap. Pero ang usa ka lion, miagi pud siya pagka baby pa nga lion. And nakita nako ang movie nga Madagascar, familiar? Na isa ka lion dito nga baby pa siya, nadakpan siya, gibuhi siya sa kaprisuhan, wala siya gitrain nga maningkamot siyang kagulingon, ginalawgan siya, wa siya kakitaon sa view gyud sa nature, wa niya na-exercise ang potential as a lion. Nagdako siya sa iyang comfort zone, ginalawgan, ginaatiman, ginatagaag tambal, gina-injectionan. Hangtod nga one time nakagawas sila, nakadto sila sa lasang. Kining maong leon, dako kig tingog, dako kig lawas, hadlo kig naong, pero dili kabalo makig-away. Yes, Christian ta by spiritual identity, pero kabalo ba ka nga daghan sa mga Christians dili kabalo makig-away sila mga spiritual battle. Daghan sa mga Christians di kabalo mo conquer sa tong fear through prayers. Daghan sa mga Christians ang self-defeated. Dili ta kabalo mo conquer, mo pildi sa temptations, sa sins, sa doubts, sa fear. Atong Christian life nahimo siyang defeated, it is because di na to makuha atong highest potential as a child of God if dili kita mo grow. And you can be, how many years na ka nag-serve sa church? Pwede po bag-o pa lang.
Pero dili ang numbers of years nga naglingkod kada sa imong lingkuranan ang issue. Ang issue ni grow ba ang imuhang spiritual life. One time si Paul, ningon siya sa Romans 8:37, ningon siya, if God is for us, who can be against us? Ang kinabuhing Kristohanon mo'y pinakalig-on nga kinabuhi. Kay kita lang ang nay-assurance sa work sa Holy Spirit, doon natay Dios nga gisandigan. Ang kinabuhing Kristohanon lig-on gyud ni dapat. Kay ni Paul, kinsa may makigbatok nato kung ang Dios naa uban ka nato or para nato. Pero nganong usay mo murag mahimong pildi atong life, it's because wala ta mi-improve. There are few things nga akong i-mention. Actually, mahimo ning series of Sunday. Tiwason ako ni next Sunday. But today, I will give you 3 important things regarding sa improvement. Nakabasa mong kog book, nga na-inspire gyud ko ani nga book. Ug natun-an ako nga kinahanglan gyud ay bisan tigulang na ta, bisan taod-taod na ta, or natay balatian, dapat naga-improve gyud gihapon ta, hinay-hinay. And number 1, muna atong buhaton, be intentional in your improvement. Intentional means sincere, naka-intensyon. Number 1, dapat doon na jud kay intensyon nga mo grow, mo improve. Pwede mo makadungog nini nga message, pwede pa mo moingog amen. Pero kung wa kay tinguha gyud nga mutubo, di gyud ka mutubo. Tanan nagsugod sa choice, decision. Change is constant, but growth is a choice. Musugot kag sa dili nagausab-usab biya gid ang tao. Balhin-balhin kag puyo, balhin-balhin kag prinsipyo, balhin-balhin ka og mga styles imong sininaan, mag-usab-usab imong mga higala. Nagabag-o ang tanang tao, nag-usab-usab. Pero it doesn't mean nag-improve na ka. Kaya ang improvement, isa ni ka-choice. Dili ni product lang sa tsamba. Walay tao ni asenso tungod sa tsamba. Isa ni ka-choice, decision. Muhimo kag choice nga mo grow. Kaya hangtod di ka mo grow as a lion, di niyo makita ang strength sa kalayon. Hangtod di ka mo grow as an eagle, di niyo makita ang capability sa pag-soar high sa eagle. Kung di ka mo grow as a Christian, di gino makita ang potential sa pagka-child of God, child of the King. First 2 years akong seminary, di gyud ko committed. Nag-school ako first year, second year sa seminary, pero wa ko'y desire magpastor. Actually, that time, ang seminary life na ko, mura siya, mura siya extension sa among balay para nako. Wa ko'y tinguha magpastor, wa ko'y desire magdikon. Pag abot na kong third year, human ko na disgrasya, nakahinuktok na ko. Yung ko, Lord, unsa man gid plano nimo nako? And then nagpa-counseling ko sa isa ka pastor, ingon siya, naman ka sa seminary, nagiplano ang Ginoo nimo dinhi nganong naabot ka nining dapita. And then I decided nga bitaw no. So kung gida ako sa Ginoo sa seminary, nga nag-eskwela dinhi puro magpastor, then nay plano ang Ginoo nako magpastor. Fourth grading sa seminary, third year ko. Ni-decide ko, yes Lord, magpastor na ko. Dito ko nagpray sa rooftop na mo sa seminary. Ni-pray ko dito, hantod alaunas kadlawon, Lord, please gamita kong life. Finally, I decided nahimo ng intentional lang akong pag-eskwela seminary kay gusto na gyud ko magpastor. And that time, human ko may decide nga nga choice. Nakita na ko inahinay ang pag-workout sa Ginoo sa kong life. Gitagaan ko niyang mga responsibilities, gitagaan ko niyang strong desire gyud. I don't know for that time, kugihan gi kumutuon. Di ako nagsugod usaon paghimog-wali, sig paminaw mga sermon videos, sig ko take note. Ang notes namo from first year to third year, gipang take note na kog usab kay wa koy note first year to second year. Di ako nangita nag-desire nga mo grow. Hangtod nga di ka mo decide sa imong pag-grow, di gyud ka tagaan sa Ginoo og mga attitude, personality, characteristic nga mo support sa imuhang desire. You need to decide. Nigbalik sa Ginoo sa may i-present nato niya. Ngayon ka, Lord,
Hay, nibalik na gitawon ka Ginoo. Grabe na ko hinulat nimo Ginoo, 20 ka tuig kog nilingkod sa church. Okay? And then, kabalo ba mo nigbalik sa tong Ginoo, mangita siya unsa atong i-present ngadto niya. Mingon siya, dili 20 years. Gitaganti kag 50 years sa kalibutan. Unsa gihimo nimo sa 50 years para nako? Hinamdum mo sa parable of talents. Pagbalik sa master, nangita siya sa abot sa iyang gibilin. Ug ang pinakadako nga gibilin sa Ginoo nimo dili lang ang imong kwarta, influence, power, ang imong entire life. Every single decision, detail of your life, manubag taan na tanan sa Dios. Mo na nga one day, mobalik ang Ginoo, ug kung di ta mahimong intentional karon sa pag-grow, di butang nga to goal atong Christian life, unsa may ma-achieve nato dinhi para sa Ginoo. Well, daghan siguro tag na-achieve para sa atong kaugalingon, pero dili na pasabot nga para na sa Ginoo. Attend tag church service. Unsay atong intention sa pag-attend og church? Sa pag-attend natog discipleship class, unsay atong intention? Unsay intention nag-attend kag prayer meeting? Unsay intention nga nung naa kay mga Christian friends? Butangig intention ng tanan. Ayaw himuang lingaw-lingaw lang ang church service. Ayaw himuang for the sake lang nga na kay Christian friends. Butangig main intention. Kay seryoso ang Ginoo pag-provide nimog church, seryoso siya pag-provide nimog training, seryoso siya pag-provide nimog leader, provide nimog Christian friends, seryoso apod ang purpose sa Ginoo nga nung gitagaan kaniya. And that's very important. Colossians 3:23 to 24. Ingon ni Paul, Colossians 3:23 to 24, whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men. Tanan nimong gibuhat daw, buhat na siya para sa Ginoo. It means, dapat nagi-intention. Hinumdum mo ang Apostle Peter sa Bible. Si Apostle Peter na siya unique kayo nga karakter sa Bible. Sa tanang apostle, siya lang ang nakalakaw ibabaw sa tubig. Sa tanang apostles, siya lang ang giingnan ni Christ, Pedro, pagbantay kay giatngan kasyawa. O sa tanang apostles, siya lang giingnan ni Christ, Pedro, giampo tikag maayo Pedro. And sa tanang apostles, si Pedro ang naka-experience nga ni backslide o gi-offeran og balik sa Ginoo, pabalik sa ministry. Ug sa tanang disciples, si Pedro ang nakaingon gyud, Ginoo bisan pag sa kamatayon dili ti ka biyaan. And sa day of Pentecost, sa 12 apostles, si Peter ang kusog kayong miwali nga nay 3,000 ka mga tao na save og nabaptize. Unsay na ang Peter? Unsay nakalahi ni Peter? Sa dangnanas sa bangka, ang 12 naglingkod tanan sa bangka, nakakita sila ni Kristo naglakaw babaw sa tubig. Ang 11 ka apostles ningon, ay dili na lang taoy. Si Pedro mingon, no. Ginoo palakwa ko tubig. Out of 12, si Peter lang ang na-desire mo discover og new things. Wa lang siya nagpabiling curious, iyag yung gitake ang risk. Si Peter ang willing mo exercise iyang faith. Si Peter nangita og bag-ong improvement, bag-ong accomplishment para sa Ginoo. And then here comes Peter, nakalakaw gid sa tubig. Munang siya ang maingon na to nga leader sa 12 apostles. Tungod kay si Peter, willing siya magkat-on. Wa niya gihimong spare time lang ang Christian life. Wa niya gihimo lang unsa ang mga apostles, friends lang taman, gibutangan ginyag direksyon ang iyahang Christian life. Tanan nag-start sa imong self-improvement. Tanan magsugod sa imong self-improvement. Kung gusto ka mo improve imong organization, i-improve imong leadership. Kung gusto ka mo improve imong mga bata, na kay mga nindot nga bata puhon, improve imuhang pagkaginikanan. Kung gusto ka na kay good nga relationship, improve ang imuhang pakigdeal sa imuhang partner. Kung gusto ka na kay nindot nga mga friends, nindot nga mga tao sa imong palibot,
Dapat kabalo ka mo deal sa matag usapod ka tao. Tanan responsible ug accountable ka. Kung gusto kag improvement, make a choice. Kung gusto kay anak na lang imong kinabuhi hangtod nigbalik sa Ginoo, adiha na lang pud ka. Kung hangtod diha lang ka sa imong comfort zone, kabalo ba ka isa na ka prisuhan sa imong life? Prisuhan ang atong comfort zone. Kana moingon ta nga no, kontento na ko ani, enough na ni, okay na ning nahimo na ko sa Ginoo niya, napadyo kay best mahimo. Isa na ka spiritual slavery sa imuhang soul. Gidesign ta sa Ginoo mo excel sa atong Christian life. So, spiritual growth, isa ni ka motivating factor sa tanang success sa imong life. Take note, kung gusto ka may mong good nga husband or good nga spouse, good nga partner, good employee, good businessman, businesswoman, kung gusto ka may mong successful, ay gyud biyae si spiritual growth. Si spiritual growth gyud actually ang pinakapunuan sa tanang aspects sa imong life. Once di ka mo grow spiritually, lisod may mong successful sa imong kinabuhi. Kaya kung spiritually rooted ka sa diha sa Ginoo, sa iyang command, dali bag-uhon sa Ginoo imong kasing-kasing. Kaya kung gusto ka may mong successful sa imong career, dapat change gyud og disiplinado ang imuhang karakter. Yes, pwede makatrain natong mga secular o mga different kind of trainings. Daghan kay training unsaon may mong successful, unsaon may mong motivated ka mo angkon og kwarta mo man ang secular. Pero lahi ng knowledge sa wisdom. Ang knowledge dinhina sa atong mind nagpuyo, pero ang wisdom mo'y application sa knowledge. Si Nicodemus, knowledgeable siya sa law, pero ingon ni Kristo, mataw kapag usab, nimo sang bata tungod kay wa siya'y wisdom. Ang wisdom, mao ni saktong pag-apply sa imong knowledge. Pwede magpatong-patong atong knowledge sa secular, sa atong experience, pero kung walay wisdom, di gyapon ta kabalo unsaon to paghanay ang tanan aron mapahaluna. Munang daghang tao successful sa larangan sa secular, pero nahimong unwise sa decision making sa ilang kinabuhi. It's because lahi ang wisdom nga gikan sa Dios, lahi ang knowledge nga mag-gain nimo sa secular. Munang si Christ, gipili niya ang mga unwise, unknowledgeable people, ang 12 apostle. Pero along the way silang obedience, gihimo silang wise sa Ginoo. Munang sa isa ka preaching ni Peter nga mananagat lang, different people, rich men, rich women ang ni-forward sa day of Pentecost ug ilahang gibaptized. Once ang Ginoo mohatag nimo wisdom, kaya nimo mohimog decision according sa iyang plan. So, be intentional in town. Butangig strong reason nganong nangalagad kas Ginoo. Dapat para mo grow ka. Dili lang para natay kaduulan nga Ginoo kung magkalisod ta. Number 1, be intentional sa imong improvement. Number 2, have a teachable attitude. Dapat na kay kinaiya nga andam magpatudlo. Sabi mo sa mga companies, mas i-prefer nila ang tao nga willing magtuo o magkat-on kaysa tao nga talented. Yes. And sa apostleship ni Christ, mas gipili niyang tao nga ordinary or bisan gi professional basta willing magpatudlo kaysa multi-talented kay nga tao. Iba-abi nimo ang danger sa usa ka tawo nga talented kay tanan. Tanang talent bitaw na niya. Tanang abilidad na niya, main manulti, maayo mo diskarte, talented, maayo kayog influence, delikado na siya nga tao. Dili sa unfair nga paghuna-huna, nay danger if dili niya ma-manage o ginsakto ang gihatag sa Ginoo niya nga ability. Kay kasagarang mga tao nga dili patudlo katong tag-as nagian. Ang pride mo'y number 1 enemy sa improvement. Ang pride.
Kabalo mo si pride mamili lag teacher. Moingon si pride, kabata pa nimo, mutudlo ka nako nga taas pa kog agi nimo. Moingon si pride, kaagi nako nimong experience. Si pride moingon, layo ra ka sa kong nagian. Si pride moingon, dili pa ka wapakas position moingon nako niana. That's pride. Now, tanawa si Paul. Tanawa to sa Apostle Paul sa Philippians 4:11 to 12. Makita na to dinhi ang brand new nga Apostle Paul. Usa siya ka lawyer sa ilang time pero iyang gi-give up yung pagka-lawyer sa diyang nemo siyang apostle na ni Jesus Christ. Kabalo mo si Paul, grabe adjustment ni. Kay di ka pwede mo imong apostle kung bit-bit nimo ang imuhang degree ani nga time ni Christ. Now, giyon sa pag-overcome ni Paul ang iyahang life, ang iyaha pag-lay down sa iyang pride. Ingon siya, verse 11. Not that I speak in regard to need. Ingon siya, for I have learned. Learning. Dili ni instant. Nakatuna na ako. Ingon siya, sa unsa pamagi, in whatever state I am. Bisan sa unsang kahimtang ko, nagkat-on ko. Kabalo unsa ning state ing pasabot? Katong giguroy na siya pagawa sa gate kay nagtuon ng mga taong patay na siya. Gibato in taon sa Pablo, nagsangyaw sa maing balita. Unsa ning state katuning panahon nga si Pablo betray siya sa mga kapwa lawyer, nagwali na siya about the Christ. Katuning time si Peter kapila nalunod iyang barko nga gisakyan kay magsangyaw sa Picas Tampi sa island. Hubuan gikulata, gibilinan na lagamay kinabuhi. Katong Pablo nga gipriso sa prisuhan tungod sa pagsangyaw ni Kristo. Ingon siya, tanan to sila nga kahimtang nako, nagkat-on ko. Na teachable attitude si Paul. Once na tay teachable attitude, bisan sa mga problema, bisan sa mga kasakit, dali na to makita ang gitudlo sa Ginoo nato. Now, pag-abot na kog Davao City, 21 years old ko nagpastor dito. Actually, di pa gyud ko ganahan kay 21 pa ko. Unya, wa pa sa kong una-una magdalag simbahan, mo sabot og mga tao. Gusto lang ko kanang ginagmay lang sa. Pero gitawag man ko sa Ginoo dito, gisuwayan lang nako. 21 years old, pag-abot sa Davao City ni dala kog church nga maguwang pa sa akong edad hapit. Di man siguro 20 plus. Maguwang pa nako tong nga church. And then akong fear, what if way maminaw nako? Bata pa kayo. Hindi sad tayo naka maayo manulti. What if na di mo to nako? Magalanganin sa akong tudlo. What if na di maminaw nako basig masakitan no muuli ra ko dayon. Mo nay number one fear nako that time. Nag-Bible study Miss Davao one time, kuyog nako sa tatay Alforque. Onya, siya 60 plus, ako 21. Abot mi sud nis balay. Asin ala ang pastor, ako ang sakristan. Sulod pastor. Dung, timan na yung pastor dong ay basig tagay bangko daw yung pastor ana ta to mga tao. Tagay bangko imong pastor dong. Ako kaulion na gyud ko sa tinuod lang. Uli lang tano kay murag maulaw ko ba ingnon kasi am ko'y pastor. Pero nitabo gid na didto. And then isa nas number one nga fear nako that time. And honestly, experience ako dito gyud nga murag halanganin gid sila mutuo ba. And pain o hurtful na siya nga feeling. Pero grasya sa Ginoo nga somehow nahimo gyapong effective ay ang pagtudlo dito dapita. Now, ang pagtudlo sa Ginoo biya nato kasagaran gyud mo guba sa tong pride. Bantay gyud, lahi ang Ginoo mo tudlo. Kung buhi pa si Christ sa karon nga panahon, di tanya dadon sa air condition nga room, nya tudloan ta nya. Pay na tong mata bitaw sa bugnaw kay nga huyuhoy sa aircon nga naka-split. Nya kanamo na bitaw nga aircon naka-swing. Dili na ana biya mo tudlo si Christ. Ang tinudloan ni Christ dala gyud testing.
Nanudlo si Christ, unsa siya ka-powerful, gipaunos niya ang dagat. Then diya nakarealize ang mga apostles nga mas labaw pa din niya sa unos. Gitudluan si Jonah, dito na ilawom sa isda. Gitudluan ang mga apostles, sa diya nang si Pedro nakarealize sa iyang gamay nga faith, sa diya na nalunod na sa tubig. Si Christ mo tudlo, mo test gyud sa ato ang heart. Tanawa gud ang Numbers 22 to 38. Daya taas man kini siya. Ako lang summarize sa Old Testament na isa ka story aning usa ka donkey nga mistorya. Imagine mo na usa ka donkey, unsa nas ato asno. Ato gamay nga kabayo gyapon. Kita na mo kabayo mo storya. Kung sa ato paning panahon karon ni dato na nigmaayong tagiyas kabayo. Ang owner aning maong kabayo si Balaam. Si Balaam, isa ni kamini nga propeta, isa ni ka-hired prophet ba, sinuhulan. And one time, tingala sa siyang donkey, nihunong lagkalit, di na mulakaw. Iyang gibunalan. Nidagan ang donkey dris wala, o sa tuo. Nihunong na pulakaw, iyan na pong gibunalan. Nibali na po spikas wala. Nihunong na pulakaw, iyan pong gibunalan. Agoy kay may tingog man ang donkey. Pagtingog sa donkey, nangasaba ang donkey. Yung isa nga siya pamunal nga, wa ba kakabalo nga, ka-obedient na ko ni mga donkey. Gikan pa imo kong gipalit, wa jud ko ni supak nimo, sigag pamunal diha. Noon sa pus Balaam, mitubag man pod. Wa po siya ningulan, nisulti lagi ka, kita pa to. Wala, milagro, manawag tag silingan. Nitubag po sa Balaam, sa nga ang gahi magkag-ulo. Oh. And then, ingon ang Bible, giablihan din sa Ginoong pananaw ni Balaam. Sadang nakita ni Balaam ang spiritual world, nakita niya sa tubangan din sa donkey na ay anghel nga nagbarog. Nay anghel nga nagbarog, hinungdan ang donkey di makapadayog baktas kay namay nagbabag nga tao. Niya musibog ang donkey, musibog pong anghel. So di gyud makabante. Pagkakita ni bitawng Balaam nga naa di anghel didto sa mihapa o mihilak og maayo og nangagpasaylo sa Dios. Now, naay mga Balaam sa atong kasing-kasing nga nagpuyo. Nga usahay bitaw, kinahanglan pa sa Ginoo pastoryaon ang mga sitwasyon. Kana bitaw atong pitaka sig abli to, wa man ginisod. Ako ana ba ko nag-wallet ron, bulsa na lang gyud. Ang sud sa akong wallet, puro nagid lisensya, mga card. Wa nagi wallet. Kay ma-discourage kay bali wallet sa wallet ta Pero abi no pastoryaon pa ng wallet, moingon siguro na si order pa sa Shopee. Di nahurot na ang sud. Bitaw. Si tagtanog bill sa atong ref, daghang kig bill sa mong ref, daghang kayog mga papel didto. Makastorya pa lang ng bill. Nya, usapa ka. Si pagkagamit og aircon. Bisan pag pundor kay mag-aircon. Abi nimo, daghang mga butang nga wa na to nasabtan sa atong kinabuhi. Kung pastoryaon ng sa Ginoo ang mga problema nga atong ginareklamuhan matag adlaw, daghan siguro tag makatunan. Pila na ka problema ang nangabot sa atong kinabuhi unya wa na to nakuha ang lesson. Pila na ka mga unos ang miatake sa atong pamilya, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong pag-eskwela, sa imong emotion, pila na ka unos gipadalas Ginoo. Nya wa gyud gihapon ta nagkat-on. Wala tay teachable nga attitude. Hinumdum ko sa isa ka membro. Nay pastor si Gwali man, hait tigdila. Si pastor, muhatag lagi tas Ginoo, di ta magpagahi-gahi sig anang pastor. Nya nay membros tubangan gyud nga ana jud kayo. Amen. Igo gyud sila. Nya minaw pa mo. Di pastor preach on. Sige. Ganahan po pastor kay bana kana biton ni masig imen makagana ra man swali. Amen. Wala gi. Ingo dis pastor nga wa tay nagkatunan, wa ta mi grow. Gali kay kag ulo. Ingon na po siya, sakit. Sakit.
Naa sa tubangan ha. Ikaduhang Sunday. Pastor, bukiro kini mi bruha, andaman ako ni gwali be. Ingon na po sa pastor, sikag pamasa sa uban, sikag kwan. Nya, usab pa mo. Ingon, di mo mo gito yung posisyon niya, taga-buntag, atubangan. Pag humagsimba, ningon sa pastor, ay mo panimba sunod Domingo sa ha? Ay, saan yung panimba? Si halay pa simba ha? Ay na, so Domingo na. Si pinakauna dia. Amen, wali na siya, gawas lang sa mga MC, naramas tubangan. Sugod sa gwali. Ana sa, wa na siya ingog kamo, ingon sa ikaw. Ikaw gaya kay kagulo. Di jud ka madutla gwali, wa guro kay bala espiritu. Ingon ni siya, amen pastor, paano gyud. Pag humag wali, paano pastor gahiya gyud tawa na, wala manaw niya. Yung si pastor nidutas yung wali. Naa pa lang to sila pastor, igo gyud to. Hoy, naana biya ta usahay. Basin gani permente. Every time mo dalag message ang preacher sa tubangan, as long as nibasa sa pulong sa Dios o giampuan na, daw sama ra nga ang Dios nakigstorya sa katawhan pinagi sa preacher. Wabi ko kabalon sa problema ninyo. Numdum ko sa una si kugwali nga, inyong baboy mo'y babag sa pag-alagad sa Dios. Yan na di namuhi itong baboy. Tingala ko nga wa na ko lamanuha pag humagsimba. Gi-invite ra ko ato nga church. Yan di baboy man day pamuhi dito kasagaran. Wa ideya ang preacher sa atong status. So kung unsa may ma-feel na to nga murag sakit-sakit man that's conviction. It means ang Holy Spirit ni convict sa ato ang kasing-kasing. Dapat natay teachable attitude. Be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Kanabit mo yung amen pastor, hearing na siya. Nakadungog ka. Sadang imo nang gi-apply, it means naminaw giday ka. Lain nang nakadungog og naminaw. Di ba? Tawgon imong ngalan, nakadungog ka. Karon gisugo ka, wa ka naminaw, wala ka naminaw, nakadungog lang. So not hearers only, dapat good listener kita. Ang good listener, good doer. So dapat natay teachable attitude aron dili masayang bitaw abi nimo sayang kay mga problema nga nang labay oy. Daghang kay problema nang labay sa tong kinabuhi niya di na to makuha ang lesson. Nialhay ra ba ng Ginoo kay kung wa na ko ang lesson ibalik na pud niya. Kinsay nakabantay diri balik-balik nga problema. Ikaw pastor kanay mong ubo. Balik-balik na gina. Gila ako na ning gikumpisal sa Ginoo. Sugda ko nig luhod og ampo. Tibok gabi Bitaw sayang ang mga nagabalik-balik ka problema nga di na to makuha ang lesson. Number 3, last point. Learn from your past. Aron nga dunay improvement atong kinabuhi, intentional atong pag-improve. Number 2, dapat natay teachable attitude. Number 3, magkatunta sa atong past or mga nanglabay nga mga kapanahonan. Tanan-tanay man ka nagkalinlain nga sugilanon sa atong past biya. Ang imuhang 5 years ago, posible puno nas mga kasakit, paghilak, pagmahay. Naapoy uban dinhi ang ilang 5 years ago, puro kalipay. Peace. Lingaw-lingaw. Napoy uban din ang 5 years ago, puro pagyud pag-antos kay puro pa preparation. Natay lain nga story sa tong past, pero isa ka butang ang gitudlo sa tong past para magkatunta. Actually dili kay ko komportable anang forget your past. Di man malimtan ang past. Labi ka ng utang, di kita kalimot. Mga tigulang bitaw nga ng mga nanay nga nanas ilang higdaanan, katri. Ay, paninglain tao to si Kuard. Wag ito kabayad. Antod karon. No, malimtan pa ng pila ka buok baboy, pila ka buok antik nga plato, pero ang utangan, damot gini mga tigulang. Di gyud kalimot. No? Kasi malipay yung tao sa tigulang nang kalimot na siguro ni. Wag gyud ay nalimtan. Learn from your past.
Unsay story sa imong past? Now, uban gyud nato proud sa atong past kay nindot kay tag-achievements. Uban pod nga naulaw sa ilang kagahapon na ay mga unforgettable trauma nga nahitabo sa ilang kagahapon. Now, isa ka butang bisan atong mga mistakes biya, pwede ta magkat-on diha nga bahin. Isa sa reason nga nung di ta mo grow, di ta mo improve, na stuck ta sa tong past memories. Daghan siguro tag mga past nga kaagi nga nakapatandog sa tong pagbati ba, ningon ta di na gyud ko mag-uyab-uyab, di na gyud ko magminjo, di na gyud ko mo invest og scam, di na gyud ko mo suway pa aning butanga. Di ba daghan ta ginana moingon din ta nga kay balo pa lang ko inana, di na gyud ko mo suway pa. Past nga mga hurts, rejection, mistakes. Ingon ni Paul, balikan na to sa Paul, ha? Philippians 3:13. Tanawa din ni unsay sikretong Paul, napuno siya sa rejection, napuno siya sa death threats, daghag failure si Paul. Philippians 3:13, Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind. Now, ang word forgetting those things which are behind, gilimtan ni Apostol Pablo ang mga past hurts, past regrets, past negative feelings, o i-connect na to sa Philippians 4:11. Okay, Philippians 4:11, the same writer. Ingon ni Paul sa 3 kaganiha, gilimtan niya mga past nga hurts. Yun sa niya paglimot. Sa Philippians 4:11, not that I speak in regard to need, for I have learned in whatever state I am. So ang imong mga past nga mga hurts, past nga mga painful memories, kat-uni na aron imo nang malimtan. Di gyud ka kalimot sa usa ka butang nga dili nimo ni makat-unan. Dali limtan ang usa ka butang bisag unsa na ka sa kasakit once naanay dako nga gitudlo nimo ug imong gi-apply sa kayuhan. Munang dali nalimtan ni Paul. Now, mga parents, kung nakay mga good nga experience imong past or nakay mga learning nga experience imong past, tudloi imong mga kabataan. Mabitaw na itong mga mama, sige ingon, kami gid sa una, sir. Kamu karon, tablet. Di mo tugoy balon. Ingon din na itong mama, kami sa una, pila kag ektarya among baktason. Ho? Ngano na sila, kay tag-as man sila experience. Ho? Dagan sa mga parents mo ingon nga, di gyud nako gusto ipa-experience akong kabataan among kapobre sa una. Di ba mga mama, papa? Dagapod sa tong kabataan karon nga moingon, di gid nako gusto ipa-experience akong family akong na-experience karon. Daghan tang nakatunan sa tong past nga gusto nato makatunan pod sa ubang tawo. Moingon tagikan ako di agi diha, daghan kayog bangag diha, daghan kay trap, daghan kay iro dihang mamahit. Ayog agi kay gikan nako diha. Tanawa ang problema sa Israel, ha? Sa Deuteronomy 4:9, ang instruction sa Ginoo sa Israel, only take heed to yourself and diligently keep yourself, lest you forget the things your eyes have seen, and lest they depart from your heart all the days of your life. Teach them to your children and your grandchildren. Kabalo mo sa advice sa Ginoo kang Moses, ingna Moses ang katawhan sa Israel nga dili unta nila malimtan ang gitudlo nako nila. Ila indang untang ipamana sa ilang mga anak o silang mga apo unsa kagamhanan ang Dios sa Israel. Ay karon kay nalimtan man sa mga Israelite pagtudlo ang mga butang nga gitudlo sa Ginoo nila. Pag-abot nila sa kamingawan, wa nila inain ng mga bata nga oy, powerful bi atong Dios, gitunga niyang Red Sea. Pila ka tuig na nila bay gitunga ang Red Sea na. Wa man nila ingning gipakaon ni Miss Ginoo sa kamingawan, gipaulanan mi pan, giprovidean mi karne nga mga langgam.
palandungan ba mis Holy Spirit sa udto. Gibutangan mig fire sa Holy Spirit sa kagabhion. Wa nila na natudlo silang kabataan. Hinungdan nagsuffer mo si Moses ug si Joshua nga mga leaders. Sa pagsud nila sa promised land kabalo mo ni tabo. Kini nga mga generation nga nahimong tapulan sa pagtudlo sila mga kabataan, wa gyud nakasulod sa yuta nga saad. Oh, mo bitong guys silang ulo kay ilang nalimtan unsa ka powerful ang Dios sa ilang kinabuhi. Makita pa naman kag dagat nga gitunga, unya nakalusot mo, unya paglusot nyo gitabunan og balik nangamatay ang kaaway. Uy, di nimo na malimtan sa imong tibok kinabuhi. Makita nimo unsa ka powerful gid ang Dios. Now, the same is true. Pila na ka mga previous victories na ka. Katong problema nimo sa unang hapit na ka, tanang silingan, imo nang gipanuktukan, pangayo ang tabang, wa ka nag-expect nga masulbad pa, pero nasulbad. Imo ba nang gihimong inspiration sa mga friends nimo or kaila or mga anak? Gimo ba nang gihimong testimony nga powerful gid ang atong God kay gitabangan ko niya sa una nini nga situation. So tudloi sila sa imong mga past nga mga victories, past nga mga learnings. Now, wa ko masayod again unsa imong problema karong buntaga. Unsa nga pain ang imong giagian? Nagmahay ba ka sa imong decision before? Nagmahay ba ka sa imuhang nahimong sipyat sa una? Hinumdumi ang imong problema karon nga giagian. 5 years from now, 10 years from now, mahimo ng isa ka testimony. Mahimo ng isa ka memory. Kanang imong problema ang giagian karon, one day, mahimo ng isa ka powerful kaayo nga testimony sa mga tao. Imagine na good, 10 years from now or 20 years from now, maglingkod na siguro kasi mong rocking chair. Magtuya-tuya na ka, kana bitang magtuya nga bangko. Nya si mga tubangan na di mga apo, apos tuhod, apos kiting, apos kubal. Ano ba ng mga bata, gusto na silang storytelling. Oh, ang uban nagkapyot si mong abaga, nag-ibot ni mong uban, moingon din ka. Abi ninyo mga apo, maayo kayong Ginoo sa akong kinabuhi kaniadto. Na-experience na ko before ang rejection, grabing paghilak, grabing kawadon, grabing kapobre, grabing nga sakit. Pero katong tanan ako tong nagian, og tungod ni adto ni improve ang akong Christian life. Muna ang inyong mga ginikanan na mold sila diya sa Ginoo kay sila ang product sa tanang experience kalisod nga akong nagian. One day moingon ka nga kung di tungod sa mga problema nga akong nagian, dili gyud mahimong meaningful o successful ang akong Christian life. And then one day nimo tawag sa imong cellphone. Hello nay. Hello diha tay. Ako in town tong gidala nimo sa Ginoo sa una. Oh, faithful na kami karon sa akong husband sa akong family nag-serve sa church. Thank you kayo kung dili patungod nimo, dili mi may ani among life. And then next day na po mo tawag nimo, hello nay, hello tatay. Salamat sa imong testimony. Ang imong experience nga giunsa niyo pagsulbad tong grabing problema sa imong kinabuhi, dako kitong tabang namo gi-apply sa among life ug na-overcome namo ang dako king unos karon sa among problema. Daghan kay naghulat sa imong testimonies. Daghan kay mga tao one day mahimong blessing ang imong testimony ngadto kanila. Importante lang isipa kanunay sa tanang aspect sa imong life na gitugot ang Ginoo mahitabo para mo improve ka. Dili para ma-down ka, para mo improve ka. Imong past mistakes para magkat-on ka o mo improve. Imong present nga mga situations para na one day mahimo ning testimony sa mga nagsunod pud nimo nga katawhan. Way laing concern ang atong Dios Amahan para mo improve iyang katawhan. Dapat ka mo improve. Dili pa ulahi ang tanan. Dapat ka mo excel.
ipakita ang imong potential as a child of God. Unsay problema nimo karong gagian, padayon lang yung serve sa Ginoo. One day makita nimo ang pinaka hinungdan di ay sa tanan nganong gitugot sa Ginoo may tabo ng mga butang sa imong kinabuhi. Muna nga wa tay idea unsa pay sunod nga problema, unsay sunod nga mga testing, pero isa ka butang surta para ni sa atong kaayuhan. Romans 8:28, all things work together for good to them that love God. As long as ang Ginoo mo'y priority sa atong life, always it will turn out to good. Unsa ka bad imong situation, mahimo gyapon ng good sa ending. Kung dili pa good, dili pa ending. Amen? Hulata lang og di gyud ka magmahay, wala sukad na sipyat ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ginoo, nagpasalamat mi Lord kay imo ming gitagaan karon og abli nga salabutan. Nasabtan namo Ginoo nga nagkabag-ubag man among kinabuhi, nagkausap-usap man ang dagan sa among panginabuhi. Nagaabot ug nagahawa ang tao sa among life. Pero Lord, imo ming gitudloan nga dapat gyud Ginoo dunay improvement sa among kinabuhi. Sa among practical life ug sa among spiritual nga life. Among nasabtan Ginoo nga dapat una mi mo improve spiritually. Aron Ginoo mohimo pud ming excellent Lord sa ubang aspect sa among kinabuhi. Salamat Lord nga di pa ulahi ang tanan. Pwede pa ming magbag-o. Pwede pa ming mausab. Pwede pa ming manudlo sa among kabataan. Pwede pa ming mutudlo sa among mga apo. Pwede pa mahimo Lord nga testimony o kahayag among kinabuhi sa among mga higala. Salamat Lord kay dili pa ulay ang tanan para among kinabuhi Ginoo mo lambo ug magamit nimo Ginoo sa imong kahimayaan. Busa Lord nagpray ko Ginoo sa matag usa ka kasing-kasing nga na dinhi. Tudloi mi nga nami kasing-kasing nga willing mo improve, willing mo tubo. One day Ginoo excited mi matubang nimo. Mo present Lord sa among mga kapakyasan, pagkulang, pero Lord moingon mi tungod nining tanan Ginoo, nagkat-on mi sa dagko nga mga butang. And then Lord, one day moingon ka namo, well done, good and faithful servant. In Jesus' name we pray. Amen and amen.